Sa weather update day sa Bagyong Uwan no, karong gabi alas 7:49. Muna yung update karon alas ah, November 10 alas 7 PM no. Ang dagan karon sa maong bagyo sa Bagyong Uwan nga ingon ko daghan kuno nag-ingon nga mobalik kuno ang Bagyong Uwan. Kaya atong gitanaw sa system sa weather diri sa satellite nga makita nato nga ini ka Tuesday no, padulong ni siya sa Taiwan. Nya inig Wednesday paduol na siya sa Taiwan nya hantod nga mahilis na siya diha dapita. Diha na siya nga mawala na gyud, iniglabang na niya inig ka Huwebes no. Iniglabang niya sa Taiwan, mahilis na mawala na gyud ang maong bagyo. Nya sa bagong kuan pod nga na kunoy bagyo nga mosunod sa Bagyong Uwan, nakita nato diri sa satellite nga walay mosunod nga bagyo. Inig ka Friday wala no, linaw kayo ang dagat sa Pacific Ocean. Kaya duol man gud Pacific Ocean no. Inig ka Sabado, Saturday na walay bagyo nga mosunod sa Bagyong Uwan. Mo ni ang update na do karon. O daghan ko nag-ingon nga mobalik so walay bagyo no. Mo ni ang update ato karon sa Bagyong Uwan. So nahilis na ni siya pagka Webes. Mo ni ang ato update. Salamat sa nagtanaw.